Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, manaa kaninyo. Manna usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako o yamot. Sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga nagdasig kang Santa Teresa, pinaagi sa Espiritu Santo, aron iyang ikapakita sa simbahan ang dalan sa kahingpitan. Itugot nga maalimahan unta kami sa kanunay, sa kalanon ug sa iyang pagtulunan langitnon. Ug mo'y laab kami sa tinguha sa matuod nga kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, bisan kinsa ka pa, wala kagayoy katarungan nga maghukom sa uban. Kay kung maghukom ka sa uban, apan nagupat ka sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Nasayod kita nga amatarong nga hukom sa Dios sa mga tawo nga nagbuhat niining mga butanga. Nagtuo ka ba nga makalikawas ka sa silot sa Dios kung buhaton mo ang gibuhat sa uban nga imong gisaway? Ug iabusuhan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon ug pagkamainantuson ug pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Apan gahi kag ulo, busa gihimo mo ang imong kaugalingong mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag ang kasuko ug matarong nga hukom sa Dios. Kay gantihan sa Dios ang tagsastagsa sumala sa iyang binuhatan. May mga tawo nga nagpadayon pagbuhat ug maayo ug nagtinguha sa himaya, sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan. Hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot sa mga tawo nga naghuna-huna sa ilang kaugalingon ug nagsaglikway sa kamatuoran agon pagbuhat sa dautan. Paantuson ug sakiton ang tanang mga nagbuhat ug dautan, una ang mga Hudiyo ug unya ang dili Hudiyo. Apan hatagan sa Dios og himaya, dungog ug kalinaw ang tanang nagbuhat ug maayo, una sa tanan ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo, kay walay pinalabi ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, gihatagan mo ang tagsatagsa katawo sumala sa iyang mga buhat.
Ginoo, gihatagan mo ang tagsatag sa katawo, sumala sa iyang mga buhat. Diha lamang sa Dios mipahulay ang akong kalag. Gikan kaniya nakapaabot ang akong kaluwasan. Siya lamang ang akong bato ug ang akong kaluwasan. Ang akong kuta, dili gayud ako masamok. Ginoo, gihatagan mo ang tagsatag sa katawo, sumala sa iyang mga buhat. Kalag ko, pahulay diha lamang sa Dios. Kay gikan kaniya nakapaabot ang akong kalauman. Siya lamang ang akong bato ug ang akong kaluwasan. Ang akong kuta, dili ako masamok. Ginoo, gihatagan mo ang tagsatag sa katawo, sumala sa iyang mga buhat. Salig kaniya sa tanang panahon, o katawhan ko. Ablihi ang inyong mga kasing-kasing sa iyang atubangan. Ang Diyos mao ang atong dalangpanan. Ginoo, gihatagan mo ang tagsatag sa katawo, sumala sa iyang mga buhat. Elio, nakita sa Ginoo nga mas gipalabi sa mga Pariseo ang balaod sa paghalad sa templo og 10% sa ilang mga abot. Ganahan pagyud sila tagdon sa mga lugar sama sa mga sinagoga, ganahan silang yukbuan sa mga merkado, paspesyal ang ilahang kinabuhi. Sa mga pampubliko nga lugar, kinahanglan tagdon gud sila pag-ayo kini mga Pariseo. Okay nang dato, wala nang gisulti lain si Jesus. Apahan ang magtutudlo sa balaod nireklamo man nga ipakaulawan kuno sila. So nanapoy gisulti si Jesus kabahin sa mga magtutudlo sa balaod. Ingon siya dito nga kamong magtutudlo sa balaod, magpapasan ka mo og palasanon nga makabuktot sa uban. Ang ilang mga binuhatan, ginalisod-lisod nila ang mga katawhan. Ilahang ginalisod-lisod. Wala man ganit sila nakatabang, bisan ginagmay man lang dito sa mga tao. Karon mga tanata, unsa man gid ay ang atong prioridad, atong i-prioritize sa kinabuhi. Matod pa sa itong Ginoo, kinahanglan natong buhaton ang hustisya ug ang gugma alang sa Dios. Mao man gid ang kanunay nga ginabalik-balik ni Jesus sa iyang mga pagtulunan, higugmaa ang Ginoo ug higugmaa ang imong isig katawo. Balik-balik na siya sa iyang mga pagtulunan sa atong ebanghelyo. Kining pagprioridad sa Dios, pagprioridad sa gugma alang sa Dios ug alang sa katawhan, makita nato ni sa kinabuhi ni Santa Teresa de Avila. Kung giunsa niya paghigugma ang atong Ginoo, pinagi sa iyang kinabuhi. Usa ka part nga klaro kayo mao ang iyahang pag-ampo, nada te turbe. Sa English, muna siyang English translation ani, simple English translation, let nothing disturb you, let nothing frighten you. All things are passing away, only God remains.
Patience obtains all things, and whoever has God lacks nothing, for God alone is enough. God alone is enough. God alone suffices. God alone fills us. Muna siya ang iyang usa ka pagampo nga hantod karon ginagamit gyapon sa mga reflections nato sa atong simbahan, sa mga tizay, sa mga uban pa, mga retreats, recollections, tungod kay klaro kayo ang iyahang paghigugma sa Ginoo, klaro kayo para kang Santa Teresa ang iyang prioridad nga mao ang Ginoo. Nakita niya nga sa iyang pagkinabuhi nga ang Ginoo mooy makatagbaw kaniya. Ang Ginoo mooy igo na kayo sa iyahang kinabuhi. Muni nga butang ang wala makita sa Pariseo ug sa mga magtutulo sa balaod sa atong ebanghelyo. Ang ilahang prioridad, ang ilang kaugalingon, mga Pariseo, ganahan sila nga matagdan sila pag-ayo, entitled kaayo sila. Ang mga magtutulo sa balaod, ianak na gyapon, abuse sa ilang otoridad, abuse sa ilang power. Ang ilang prioridad, ang ilang kaugalingon. Muna nga, ato yan po na sa kanunay, pinaagi sa panig-ingnan ni Santa Teresa de Avila nga atong gisaulog karon, makakatunta kita sa paghimog prioridad sa atong Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ang atong prioridad, ang Ginoo ug ang atong isigkatawo. Solo Dios basta. Amen. Sa atong pagtigom, isip katawhan sa Dios, masaligon kitang magdala sa atong mga ikinahanglan at tubangan sa amahan. Sa tumang pagsalig, ngay tugot niya ang atong mga pangamuyo. Maingon kita, Amahan, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Amahan, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, makaamgo sa iyang katungdanan, sa paglambo sa katilingbanong kaangayan, pinaagi sa iyang pagpangalagad sa mga kabus, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga namunuan sa Mga igsuon, pagampo kamo ron ang ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios samahan nga makagagahom sa tanan. dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Madawat unta Ginoo kining among mga gasa, maingon gagikahimut-an nimo pag-ayo ang gasa sa kinabuhi ni Santa Teresa diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manna usab bayaw kanimo. ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga amahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kaya ngay nga pasidunggan gayod ang imong kaibulungan nga providensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag nga umaabot nga kalibutan. Ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit. Nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu. Aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya agpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo na banhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug mga lagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila
ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostolis. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdayon ang imong mga ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanton namo sa matag adlaw, ihatag ka namo kaong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa mga sala kanamo. Ug dili kami tugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dawtan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ato karong ipakita ang atong pagginigsunay. Kalinaw, maanaa kaninyo tanan. Kinimawang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ko angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako.
Pagampo kita. Ginoong Diyos namo, imong gibusog sa pan nga langit nun, ang banay nga nagtahod kanimo. Himo nga tungod sa panigingna ni Santa Teresa, kining banay maglipay unta sa pag-awit sa imong mga kaluoy hangtod sa kahangturan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pagdaig sa Dios, daigo ng Dios, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigon sa Yesu Kristo, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daigo ng ngalan ni Jesus, daigo ng iyang mahal o yamot nga kasing-kasing, daigo ng iyang bililhon o yamot nga dugo, daigon sa Jesus diha sa santos o yamot
nga sakramento sa altar. Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigo ng iyang santos ug walay buli nga pagkagipanamkon. Daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigo ng ngalan ni Maria Birhen ug inahan. Daigo ng iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo ng Dios diya siyang mga anghel ug mga santos.